Adlaw mga bata, karon magkatunaw sab kita. Ang atong tun-an karon mao ang mga pangutanang pulingan o kung sa Ingles, interrogative pronouns. Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana. Unsa ang imong ngalan, imong ngalan, imong ngalan? Unsa ang imong ngalan aron ka mailhan? Pila ang imong edad, imong edad, imong edad? Pila ang imong edad, ihapang imong edad. Kano sa kanatawo, natawo, natawo? Kano sa kanatawo, nalipay minimo? Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana. Diin ka nagpuyo, nagpuyo, nagpuyo. Diin ka nagpuyo, mo bisita minimo. Kinsa ang imong inahan, ang imong inahan, imong inahan? Kinsa ang imong anahan, anda mo atiman? Kinsa ang imong amahan, imong amahan, imong amahan? Kinsa ang imong amahan, hastang kakugihan? Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana. Diin ka nagtungha, nagtungha, nagtungha. Diin ka nagtungha, nakakaton og basa. Asa ka mo bakasyon, mo bakasyon, mo bakasyon? Asa ka mo bakasyon, mula gatapuhon? Hain ba ang maayo, maayo, maayo? Hain ba ang maayo, wala o tuon? Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana.